Ingon siya, "Oy ate, ikaw man day na. Ang ako adi ay gibantayan sa una. Anak sa kong amo sa una. Sumoto nga nangasyak mi kinagkita mig balik sa dugay na panahon. Nagkinumustahay mi. Iyaha pa kong gi-invite kay wedding anniversary daw siyang mama ug papa. Ug dapat daw nga mulaag jud ko sila ha, kay gimingaw na iyahang mama sa kuha. Sumotong misugot na lang pud ko. O gimingaw man pud ko sa kong amo sa una. Sumotong nagsabot may sa anak sa kong amo sa una nga magdungan na lamig adto silang balay. Muhapit sa daw may silahang salon. Gapalibre jud ko gi salon oy, para dili haggard pa. Kay base na ay mga gwapo dito. At least ready na ta. Bitaw. Sa matong paabot na mo sila ha, daghanag bisita oy. Dako kay ngisa iyahang mama og papa pagkakita nako. Nagkitsika pa me pero kadyotra kay daghanon pod sila bisita. Nagkita pa yun may sa kuya ni George diadto. Unya, smile lang kay dili man kay mi close niya ba. Then pagkataod-taod ana kay naagyoy naabot. Si George, kauban si Hana. Invited po di ay sila. Ahak pa jud kaayo kay nagkasabay pa jud may kaon. Unya, usa pa yun og lamesa. Lisod ki mo balibad kay ang amo man ako sa una ang nag-ingon. Ingon pa ng anak sa kong amo. Ngate, kaila pa man ka ni Kuya George og Ate Hana, di ba? Nitando na lang pud ko ni ingon nga kaila jud oy. Aha ka jud lagi. Og nakit-an pa yun na ni George ang ako ang wallpaper. Unya ang nasa kong wallpaper, ang akong anak, o ako. Medyo nikunot yun ang kilay ni George ba. Pero wala yun ako siya pensina, og nilakaw jud ko, kay gikulbaan man hinoon kayo ko. Then katong pag-reunion na namo, bibo kayo. Gasigarag tagay dayon kumustahay. Ligo-ligo pod sa swimming pool. Pero wala kay ko gadugay ato. Og ni uli nako. Pero natingala jud ko og nakulbaan pod kay naama na si George. Gusto siya makiistorya. Na siya'y pangutana. Kay dili kuno mahimutang iyahang unahuna. Kay familiar kuno kaayo ang nawong sa bata. Nangutana siya sa kuha kung siya ba ang papa sa bata o kung amua ba daw tong anak ang bata. Pero ako siyang giingnan, sorry, pero owahi na. Dili na nimo makita ang bata. Wala siya dire. Then pag humana mo istorya, nilakaw raman po na siya dayon. Pero mo balik kuno gihapon siya. Kay gusto niya makita ang bata. Sa kung unahuna, kay baga yud kaayo siya gnawong. Pero sa tinuod lang pod, katungod man sa niya nga makita ang bata. Kay siya man ang papa. Pero dili pa ko ready para na. Pero ahaka pod kay timing man kaayo nga naka-decide si ante nga muuli diri sa Pinas. Kauban si Lola, apil na ako ang anak. Diri na yun ko nga mura ko gikabuhi. Kay sure magyud ko nga mo balik to si George. Then one time na, gipalaag na sad ko sa kong ex nga amo silahang balay. So kay wala makulingaw ato nga time, nilaag pod ko. Pero pag-abot na ko sila ha, bibo man kaayo silang minarites.
kay nasaba man ilahang ka George na ay kaaway. Si George, si Hana, ug ang kuya ni George. Si Hana kay mura nag-wild unya agahilak pa. Ang nahitabo di ay kinasakpan di ay ni George ihang kuya ug si Hana nga perteng labok. Unya, buntis pa daw si Hana. Unya ang papa sa gibuntis ni Hana kay ang kuya ni George. Namurag yun. Nakarealize yun ko ba nga dili gyud ay ta magbuhat og dautan sa si katawo kay mabalik yun na sa tuwa. Pero bisan pa man og nasakitan ko sa una, nagantos ko nga walay amahan akong anak. Walay amahan niya ni Tabang. Wala naman sad ko gadamot kan George. Gipasaylo na nako siya. Pero wala gihapon ako gikalimtan ang tanang nahitabo sa una. Sa mga to nga gapadayon gihapon ko. Milabay ang mga panahon. O gantod sa natingala na lang ko, kay sige naman nag-communicate si George sa kuha. Ambot kong siya gikag number na ko. About raman pod sa bata iyahang pangutana. Wala naman pod ko'y problema ana. Kay ni-realize yun na ako nga kinahanglan og katungod man niya nga makaila sa bata. Dili pod ko gusto nga magdako akong anak kana ay pagdumot siyang papa. Ing ana ko kabuotan. Bitaw. Og hangtod sa nagkita na yun magbalik ni George. Nag-istorya mi. Og naapod ko'y gusto nga i-prove sa kuang kaugalingon. Sa motong ni-kiss ko niya. Yes. Ako gyud ang niuna og kiss niya ba. Kay gusto ko makabalo kung naa pa ba gyud. Napa ba ko'y feelings para niya? Hugan George, grabe man kaayo kay ni balos man po na siyag paak ba? Gato siguro siyag naagyo'y mahitabo pa. Pero every time ng piyong ko, bad memories man ako ang makita ba? Medyo murag sakit man. Siguro, wala na yun ko'y feelings para niya. Lisod man pod kung maghalok. Unya gasiga ang mata. Dili na ako ma-feel. Sumoto nga gibiyaan ako siya. Pero wrong move da ito ba kay nakaingon yun siguro si George nga napa ko'y feelings para niya. Kay mas ni samot man na siya sige nagpanawag o sige text na ko. Kung dili ra ba replyan kay mo adto sa restaurant ni ante. Ug sahay jud di man malikayan nga mangita gyud ning bata og papa. Samot na kay mga bae mi nga permi kauban niya. Ingon pa siya nga iya daw mga friends kay naay papa. Ug ano daw siya kay wala. Sa ing-ani yun ko nga masakitan kayo sa tanan ba. Sa mo to nga naka-decide ko nga mag-set kog date para magkita silang duha. Si George o gamo ang anak. Wala ko kabalo kung first and last ba nilang kita. Kay mo balik naman pod may Singapore. Excited pa kay na si George. Paingon ako siya ha. Lipay daw kayo siya. Pati akong anak, kay good mood sad kaayo. Sa mo lang may magkita kay isuroy po na mo. Dayon mag-dinner po may. 6 p.m. ang amo ang sabot. Pero wala may George nga niabot. Taod-taod anak kay ni text siya nga basin malate daw siya gamay. Kay na ay emergency.
Pero nag 7 p.m. na lang. Hantod sa nag 8 na lang siya. Wala yoy George nga nagpakita. Hantod sa nakatulog na lang ang bata. Wala yoy anino ni George nga kapakita. Naloy yun kay ko sa bata. Kay excited podra ba siya nga makita ihang papa. For the first time. Pero, niasar sa wala ang bata. Ug kabalo ko nga nasakitan siya og disappointed. Unya si George ang hinungdan. Nitawag pa na si George sa kuha. Nangayo siya sorry. Birthday yun niyang pangayog pasaylo sa kuha. Nagka-emergency daw. Nag-bleeding daw si Hana. Ug walay lang makatabang siyang kuya kundi siya lang daw. Sumotong giubanan daw niya sa ospital. Unya namatay jud daw kuno ang anak ni Hana tungod sa mga komplikasyon. Sumotong wa daw siya nahimo kundi kuyugan na lang sa iyang kuya dito. Pero perte yun niyang pangayog pasaylo sa kuha. Pero wala na ko nitubay siyang istorya. Giblock na po na ko siya. Monong tato ang chance nga akong gihatag para makaila ni George ang bata. Pero gisayangan gihapon niya. Masakit lang jud to kay pati ang bata nasakitan. Wala yun niya nabuhat yang saad para sa bata. Pero bahala yun siya. Ug hantod sa milabay ang panahon. Nanay permi nga magsinamok sa kuha. Si Lance. Si Lance kay classmate na ako sa college sa una. Nagsugod siya pangwakwak sa kuha. Katong pag-reunion na mo. Nagsige na siya panawag. Nagsige pa na siya pangumusta sa kong anak. Hantod sa nahimo na siyang father figure sa kong anak. Atong una, mag-angkol ra akong anak siya. Hangtod sa magpapa Lance na gyud. Ang nakanindot lang ni Lance, kay nananghid siya daan sa akong ante. Hapil sa akong lola. Ug ipanguyaban sa niyag una ako ang anak. Ug hantod, sa na-fall na ko niya. Na-in love na ko ni Lance. Og nagka-istorya na po nagbalik ni George. In good terms na may. Para sa bata. Og hangtod, sa nag-propose na gyud si Lance ako. Og syempre, I said yes.